Naay ko ano. Isa. Ay kontra. Number 1 and 2. Enemy. Amo dia nasa ya. Nasa. Nga naigo sila bay. Down. Na down pa kauban. Wala. Atay pusin. Ano? Ini down tanan to kauban mi. Nice. Napaisa. Ay, Nice one. wang mo ah. Hmm? Sukol mo Bisaya ah? Purot mo. What Ay, good mo sila? sukol og Bisaya kay husog kay di mo sukol. Ini mahadlok ba eh. Puro di Bisaya. Puro ta kontra. Ay, gani mo. Ikaw lang man sir po sa do? Oh gitu. Kung panzer Saan ba na ako Sabi tunan? luwas kay Kwanto. Gitu. Kung panzer post. Uy, nakaluwas ako na. Hapit na ba ko niya Sakit ito ba? giwan? Natabo gini yung panzer boss. Tabo ang Panzer Post. Karon Ah. ka. Patay ka dyan. Lagi. Ay, malas. Luwi Ito ka. Panzer Post. Tingala ko ba mag-postil ako kay nag-reload mo ko ako dinagan ko ba. Unsang reload nga ni kalit magtunga ang buang. Kalit og tunga. Go lagi siya. Da lagi. Kuyawa. Kuyawan sa may. Tingala ko kina down mo. Sabi na ko yung kauban mo na musil. Na online. Ikaw man dahil today. Timing kay good. Sabi yan. Di pagawas na ako. Kita mo na ko siya dulong siya sa imuha. Oo. Kabre niya pertahan Disgrasya. pusil daritso. Lami kayo sa footage. Puro tulo na. Uy, naisa bro. Hey, Howard na. Uy, Dua. nasa pikas. Atras ko. Balay po. Sa, masjid lang ah. Down Down ka. Kailangan lang. Nas balay. Awol. Tago lang. Nasa wall. Oh, padlong tago ko sa wall para mapidpid. Tago lang. Yan natin isa. Bilang halos, hindi ka. Kuha na silang isa nasa balay. Wala ba eh. Campers. Ba't yun Wala tali? pa dalawang sako. Ito wala ra ba ko ano? Wala ko Sako bro. Nak. Nice ka bro. Enemy here in the warehouse. 我们这有一个人打掉。 Ay, siya. Ayun, down. Tayo na? Ay, siya muna daw. Down. Enemy here in the warehouse. Heal him. Kill him. Oh, no, don't crawl. Patay. 打几发子弹，压制一下。 Oh, I'm so sorry, man. Matay na. Ako na ba itong gitira? Ako na itong gitira ba? Kumarag lagit siya dali oh. Namatay ang kontra ba? Nag-upok-upok. Hindi malas gaming.